Bay, dambil, bay. Okay. Padalay ko si Oscar dito. Si Oscar, ka dito. 1-3 na ba? 1-3 yun. Uswa. Daray medyo. Daray ulang ni ba? Tuloy na lagi. Wala na. Kana. Tangan na, magagamay. Tindog gamay. Tindog gamay, bay. Na. Oh. Okay. Ang gilkiat na. Balo naman ka, pre. Sa kuha, pre. Pirada, pre. Ang kiat. Oh. Lipitat. Oh. Kuwag. Right. Bidus. Ana. Oh, bidus. Ang kiat. Sangit probay, sangit. Kuha si Oscar. Pasaan na si Oscar. Oh. Oscar oh. Lipitat. Dagan-dagan si Oscar. Oh. Oscar. Guys. Dagan-dagan si Oscar, guys. Tara, dagan si Oscar. Nagmay pagkirahan ni Oscar. Samang tae. Pusa na. Tago man kuan. Nangako na. Kinsa na libang CR mo na mo. Og sandig ra. Busing, pasan din busing. Ah, dubulan na oh. Layo. Duha silang bas ano. Dapat duha-duha. Tag-isa lang yapon. Nak, si Mana. Balay ba? Oh, layo kayo gyud. Layo kayo. Kahoy subida pa. Oh, to isa. Bado, parin ako bado. Oh. Layo yung gamay. Oo. Gamay. Kasi katiyahi. Balag dako basagaan.